sin is slowly killing you. Usa daw, ang sala hinay-hinay nga magpatay kanimo. Hinay-hinay nga mupatay kanimo. Abi ninyo si Satanas, sugdan kaniya sa murag sala, murag dili. Basin mo santom sa inyong una-una, okay ra ni. Small things na ni siya, dili kayo ni sala. Abi ninyo, ang sala atubangan sa Ginoo. Pag moingon ganita sala, sala. Walay kondisyones dito og walay kanang unsay tawag ana? Walay kategorya sa sala. Gamay o dako, sala atubangan sa Ginoo. Nangawat kag 1 milyon o nangawat kag 10 pesos, as long as guilty ka og moingon ka nakasala ka, sala gyapon na siya. Ang sala maghinay-hinay ug patay kanimo. Naabi nimo sa sugod, okay lang. Tistingan ako ni. Kay murag okay man siya. Pero wala nakakabalo nga ang imong gitistingan mao nay nigapos kanimo og niabot na ang adlaw nga nahimo kanang ginapos og sa diha nga nag-decide ka, gusto na ko mubiya. Pero wala na ka makabiya. Ngano man? Kay ginapos ka na. Ang kaniadto, tilaw-tilaw lang, sa pagtuo nga dili sala, nahimong ginapos ka, o nahimong nakapaulipon sa imuha. In James chapter 1, verse 15, unsay giingon, unya ang iyang daotang tinguha, manamkon og manganak og sala, og inig kahingkod na sa sala, magdala kinig kamatayon. Klaro kaayo ang gingon sa pulong sa Ginoo. Kung muingon ta nga daotang tinguha, murag gamay pa lang to siya. Imo pa lang ginahandom. And then gihinahinayan ni Mughimo. O niya nag-ingon na nanamkon buot pasabot ng anak. O niya, sa diha nga mihingkod na ang imong sala, midala kini o kamatayon. Kamatayon sa imong kalag. Naabi nimo, kaniadto o kira. Ang sala, dili dayon makapatay kanimo. Tinuod na siya. Dili dayon. Kabalo mo ng laygay? Laygay nga sakit? Hilo? Laygay man ay. Inanay ba? Inanay. Inanay na siya nga hilo. Nga diin, kung hiluan ka, dili ka mapatay dayon. Basta pa may tabo sa imo makatrabaho pa ka. Makalihok pa ka. Pero, ngadto mudagan ang bulan, tuig, hinay-hinay, kaluya, imong lawas, hangtod nga mapatay ka. Inanay na siya. Mura ka ipaantos sa maunga hilo. Dugay kang patyon. Dili parihaan ang tayudan na kung inom nimo matigok ka diretso. No? Og maunay kinaham sa tao. Nga dili dayon siya manubag sa maunga sa langing nahimo. Pero ngadto sa hinay-hinay maunay mo patay kanimo. Ginagmay nga kompromiso. No, kanabitang okay ra di sa ako mukuan ana. Okay ra talagsa ra bitaw ni. Kana bang nakabiya na ka sa bisyo pero naay lihok gid sa kaaway ug moingon ka nga okay ra man talagsa ra bitaw ni. Ginagmay nga kompromiso ang tawag ana. Dili nimo buhaton ang buluhaton sa Ginoo kay naay ginagmay nga kompromiso. Ginagmay nga pag-disobey sa Ginoo. Talagsa ra man ko mag-disobey sa Ginoo. Usay, kwentahan pa nato ang Ginoo nga, grabe na ako, panahon gihatag sa Ginoo, talagsa ra man eh. Wa ka masayod na kanang ginagmay nimo, nga diin, moingon ka nga, okay ra ni, kay ginagmay ra ni. Pero hangtod, usa ka adlaw mo abot, wala na ka makabantay, layo na di ka sa Ginoo. Ang ginagmay nga giingon nimo, okay ra kay ginagmay ra man eh, talagsa ra man eh. Pero moabot unya ang adlaw, dili na nimo mabantayan. Layo na di ka sa Ginoo. Unya, kinaiya nato pag layo na ta sa Ginoo, maulaw na pud ta mo balik sa Ginoo. Ingon dayon ta nga, di na ko musimba, maulaw ko. Sa may hinungdan nga nung nagpalayo pud ka sa Ginoo. Nya maulaw ka mo balik. Basta na sa mga mahibulong ko, sakit sa Kristohanon. Na nag-alagad sa Ginoo, unya nakalahimong nabugnaw, nalayo, unya di na mo balik, maulaw na sa Ginoo. Or maulaw ng musimba. Ang reason, maulaw na kong musimba. Maulaw man ka musimba.
Tungod na sa ginagmay nga sa tan-aw nimo okay ra. Tanawa ang termite, ang anay. Sa bagay, sabintado man yung balay siguro. Ha? Pero katong mga poste sa balay, mga parlin sa balay na bakal, kahoy ang ginagamit, lantawa. Ang among balay nga, napalit na mo diha. Sa diha nga bago pa ko, kabalo ko nga anay. Pero di man ako kayo maklaro kung grabe bang kadaot na himo sa anay, kay punuan naman ang makitaan. So, karon pagbungkag na, nag-ana nimo sa poste, nag-ana nimo sa mga kanang yahang marko sa bungbong, dunay mga buslot, mga guba na, kung sa hinungdan, gikaon sa anay sa sulod. Naabi nimo, okay pa ang imong poste sa imong balay, okay pa ang marko sa imong balay, kay murag wala man kayo damage, pero kung imong duklon og kining martilyo, uwana og sundang, doon na mga buslot, doon na mga bakante sa ilalom, no? Dili dayon nato makita, pero gikaon na di ay ang sulod sa mga kahoy. Dili dayon nato makita ang resulta, ang bunga sa ato ang sala kinahimo. Pero usa ka adlaw, muratag balay, mahugno ta og kalit. Abi nimo lig-on pa ang imong balay, kay maayo pa ang iyang panagway. Pero wa nimo damha moabot ang adlaw, mahugno ang balay. Ang imong kinabuhi usab ang sala nga imuhang ginabibi o gina-okay lang nga sala, nga okay ra di. Ha? Maunay mo pabagsak kanimo. Duha ang imong bagsakan. Either bubagsak ka dito sa kalibutan or bubagsak ka dito sa impyerno. Mapukan ang imong kinabuhi.